Nakunsa man ka David? Maghikog ko squirt. Nay, ug maghihikaw ka nga nang di naman ni magibat nimong tiil, nang di naman ay bat sa liog. Ako magkong gisulayan kanina, haning liog niya. Di mo ko kaginhawa. Sakit pa gyud. Mongha nila man tiil. Pwede mo na ko ini. Dok, pwede ko manghulam niya mga kwarta, bisag tokera. Kano saan po mo bayaran? Ilisa na ako mahalin to akong mga kupras. Nala. Dalaw. Igo po. Sige, salamat kayo. Ito isa no. Kano saan mo na ito mahalin na mong kupras? Magtanong pa ko glubi. Huwag ka binang-kwarta. Ito agapon? Kasi mga egg soft drinks. Ako. Sige, ipagaw sa baso. Darat ba? Ikaw. Oh. Hari-hari butang. Hari-hari butang. Kanya ako ah. Sir, Hatag, pangatag. Sir, Hatag. sir, para pagkaon na, sir. Hatag, sir. Salamat kayo, sir. Hatag, sir. Tay. Ano naman to? Kabuang ka. Oh, nagtawa na. Ano wat takay eh. Ay ka. Hoy! Ayaw punita na, ayaw kaon anak kayo, hugaw na, gilualuan binang karsada og mga tawo. Ay na nagpunita. Balik gini tawaan ang binanong. Hoy! Ge. Moy, Oy, nakay kwarta, Moy? kay mangutang na po ka. Bali, nangutan na ragani. Tag na ba kay kwarta or wala? Nakay kwarta wala? Bali nga, kung buka, di po ka kasabot. Yung managpaday ka. Di po ka kasabot. Yo, nakay kwarta yan? Wala daw. Oh. Nay 3 milyon oh, muna na yung. Salamat kayo, Dok. Dok, wala ko'y kwarta, Dok. Wala ko'y labot nimo. Taon. Kwarta. Puguan. Asang kwarta? Ha? Ang kwarta? Kanira man yung giduwal. Buang ka. Dapat itunol ni mong kwarta. Mura man ako nadawat. Pagilong. Sa tungit kuha di ay. Sorry.